Usa ka tulugkaron nga pagtulunan kining gisulti ni Kristo kay gitawag man gud siya Prince of Peace or Prinsipe sa Kalinaw. Isip Mesiyas, usas iyang mga titulo, Prinsipe sa Kalinaw. Pero ang iyang gibutang diri, iyang gisulti, wa kuno siya moanhis kalibutan aron magdait or magkalinaw ang katawhan, kung dili aron mosilaob og magkabahin-bahin, magunay away. Unsa man kasabot mo ani? Unsa may kalainan sa magkabahin-bahin og magkadait? Oh, ang magkabahin-bahin dili gina malinawon. Ang managdait, malinawon. Sa inyong paminaw ron sa atong Pilipinas, nagkabahin-bahin o nagkadait? Kinsa may hinungdan ani? Corruption. Ang hinungdan ani si Kristo. Si Jesus mo'y hinungdan, iya naman ang gitag-an. Magkabahin-bahin yun mo, magunay magani ang papa o ang anak na lalaki, ang inahan o ang iyang anak babae, unay. Samot na ng politicians, unay na. Unay maganing pari o away, mga madre, unay sana sila away. Samot na mga politicians. Nya ningon des Kristo, og pagkanindot unta kun kini misilaob na. So nalipay ros Kristo nga nagkagubo ta dinhi sa Pilipinas. Natuma na ang iyang purpose nganong nianhi siya. Saman, sakto akong analysis. Uy, ning kapader murag nagpataka na lang jud kag humili. Di ato lago nang gibase diri god o ngawa ha. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan og pagkaayo unta kon kini misilaob na. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhis kalibutan? Tug-anan ko kamo dili pakigdait ang akong gidala kun dili pagbahin-bahin. Sa ato pa karon kay nagkabahin-bahin naman ang unit team nahimo ng anti-team. Ang kaniadto nga kana ganing suod kaayo gipalubong gyud ang ilang papa bisag pila na to ka dekada wa gyud gipalubong didto sa libingan ng bayani, gipalubong gyud ni President Duterte, bahala nag daghan kay garali, gi paglalaban gyud ni President Duterte para malubong lang gyud ang ilang papa aning ato rong presidente nga si Bongbong Marcos. Di nindot kaayo ana, nagkadait gyud pagdagan sa eleksyon, nagtandim pod sila ni BP Sara. Pagkanindota og atong tan-awon ba nagkadait na gyud. Naa dito yawa day ato. Pagdait nila naggisudlan tog yawa nya. Karon kay nabungkag naman sila. Ang nagpalubong sa ilang papa, ila namang gipapriso. Tuan na mas dahig. May mantong ilang papa kay napamatud-an man gitog plunder o corruption nga grabe kaayo. Gi-freeze ganitong ilang mga wealth dito sa gawas nasod. Pero kining atong gipapriso nga former president, accusation pa man na, wa pa may hearing diri sa Pilipinas, wa may kaso diri sa Pilipinas, pero napriso na. Maunay bugti sa iyang pagpalubong ni former President Marcos Sr. Maunay bugti, gipriso siya bisag 80 na edad, masakiton pagyud kaayo, gipriso nga wa gani moagi og warrant of arrest. Oh, wa man to'y warrant of arrest. Kay wa man to'y sige bitaw to siya pangita asa mang warrant. Wa gyud warrant of arrest. Cellphone ra pinaagi sa ato karong general na sikat kayong general. Mga igsoon, kining panghitabo sa Pilipinas nya gisundan aning daghan kay corruption cases sa flood control, sa atong healthcare, sa atong education, sa atong mga tanan, hapit tanang sektor sa atong kuan, kanang mga farm to market, sa agriculture na corruption, sa atong custom, sa atong importation, tanan, hapit tanan anay corruption. Kining maong panghitabo, gitag-an na nis Ginoong daan. Ngano man? Kay dinhis kalibutan naa gid ining sala, naa ang sala. Lingi ay mong tupad. Ing naa kay sa ing naa kay sala. Ang wa molingi, dagko kay nagsa kanang wa molingi. Mao mao nay rason mo nang niingon si Kristo, "Ig-anhin nako, magkagubot gyud ni." Ngano man? Ngano man? Naa man ang sala. Nga ang magdi magkagubot nga kanang sala mo di man gina mo dawat og Ginoo. Ang sala mao man ang pagsupak sa Ginoo. Ngayon, saon na pagdawat kun ang itudlo sa Ginoo ayaw pamakak, nga mamakak man ginang sala? Ang itudlo sa Ginoo ayaw pangurakot, mangurakot man ginang sala. Mao na inigkita na sa sala og sa Ginoo, magbugno gina sila. Mura nagkaka. Di gina magkasinabot ang maayo ug ang dautan. Pero naay gisulti ang Ginoo sa unang pagbasa, ang dautan, matod pa ni San Pablo ba to? Ang sala mao gyud ang mudad ay nato ngadtos kamatayon. Ang bunga sa sala mao ang kamatayon. Mo nang mga matay gitang tanan kay nakaagi man gitag kasala. Kasa man gitang tanan. Hasta gani ang wa kasala nga mao si Jesus og si Mama Mary, nangamatay gyapon. Ngano man? Kay ang tibuok kalibutan nakasala man. Nya nisud man sa kalibutan si Jesus sa iyang pagpakatao. Si Mama Mary sad nahimo man sad to siyang tao, dinhi man siya sa kalibutan, nangamatay gyud kay ang bunga lagi sa sala kamatayon. Sige, lingian na sad imong tupad. Ing na mamatay ra ka. Ing na ba? Ing na mamatay ra gyud ka. Kay ngano man, nakasa man ta. Pero tan-awa unsay pangilad sa sala. Pangurakot. Pangurakot. Pagpundog yun og daghang kwarta aron di ka mamatay. Ah, tanawa ha? Pangilad gini sa sala. Nganong nangurakot man na sila, nganong wa man ay pagkatagbaw ang atong mga corrupt nga mga officials, ang atong mga businessmen nga purti na yung mga datoa, di man gyud matagbaw og kwarta. Ngano man? Tungod kay ang ilang hunahuna, basta naa lang ko'y kwarta, naa ko'y posisyon sa katilingban nga maayong posisyon, di na ko mamatay. Tinuod ba dili? Dili tinuod. Pero para nila tinuod na. Dili na sila mamatay. Or ato lang i-reduce og gamay, dugay kong mamatay. Oh, ana. Oy, makras ng eroplano. Pero ngano man sang di man sana makras ang eroplano ang ilang sakyan, no? Ang dali hinuon kay mga bangga kani manoo. Nagsakay kabalhabal, ana ano, nagsakay tricycle, mga hog manos pangpang kana sila di gyud mahog pangpang. Kanindot untag mangambak man. Eh, ayaw lang sa dili sa na may makasaha na punta na, no? Tungod kay ang kani manggong kamatayon moabot ni nato, matod pa ni Kristo, murag kawatan. Pero ang nakalahi bisan tuod og dili tapariha og paagi sa pagkamatay, gitag-ana na nadaan sa atong unang pagbasa og sa Salmo. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang cellphone kuno kinahanglang pagmon. Aw, amo to sa ato nabutang diri. Nabutang ba to sa una natong pagbasa? Kay mura mag awa day mabutang diri ang cellphone ay. Ingon day siya nga apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios, ang balos nga inyong madawat, tanawa, inig kamatay na ni, ang balos nga inyong madawat, bisan pa gani dili pa ta mamatay, nanatay balos, mao ang pagkabalaan nga mosangpot sa kinabuhing way katapusan. Nana, identified na na. Apan, ang mga makasasala, mao ang ilang mapaabot, mao ang kamatayon. Kay ang bayad sa sala, kamatayon. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nya unsa man dayo gisunod diri? Sama sila sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig, nga magahatag sa iyang bunga sa tingbunga, ang iyang dahon dili gayod malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Unsa maroy atong kahimtang dinhis Compostela, nabilong tas mga makasasala, mga dautan, o sa mga matarong? Kusga. Linya imong tupad, inatarong ka. Nya matod pa diri, bisan unsa kunoy buhaton sa taong matarong mulampos. Kinirong ato mga project diri, ang atong kananaang bell tower tiwasonon pa na nya sa ubos ana maghimo tag bag-o nga first class nga CR. Unya maghimo sa tag Adoration Chapel. By the way, nana di ay ni donate para sa Adoration Chapel, ni hatag siya 1 million. Ambot mahimo na baka na. Pakpakan lang nato, di lang magpasultis ngan. So ato na niya nang ipahimong atong adoration, bahala nagwa na mahuman ang bell tower. Okay, ana ra man to slawom himuon. So kanindot no na mga taong ingon ana, dili biya na taga dinhi. Dili taga dinhi. May pangdili taga dinhi. Naghuna-huna pas atong Adoration Chapel. Oh, ang taga dinhi, ambot lang. Ay di oy, ang taga dinhi, grabe, grabe kay mo, ana no. Pero di pa gyud tanan. Kay kun ang tanan nga taga dinhi mamalit lang gyud untag slots, bisag kausalas usa ka semana tag 100 ra man gyud na. Mga 60,000 gud ta ka lumulupyo dinhi. Sus, umupalit nagtag sa kaslat tag 100 kada semana, naa unta tay pila man sa taga dinhi lang ba? Naa unta tay mga 660 times 100. Oh, 6,000 times 100. Pila? 600,000? Oh, di, 6 million lagi. Sa nangabugo naman hinuon ta ani. Duha go na ka 0, 100 niya, 60 o sa ka 0. Nga naunsa naman o, natakdan. Nagtakod na ta ani. Mao sa na kuno'y sakit sa mga dautan, di ka maong mokwenta. 6 million unta kada semana. Oh, kaya nga tong kinahanglan karon, adoration, bell tower, bag-ong CR, unya human bag-oho ni nato tanan natong lingkuranan, naa sa siguro ni sa mga 3 to 4 million. Unya didto mogasto na diha tingalig mga naas mga 5 o di 9. Unya sa pamaylain to itong buhaton, maghimo pa day tag kuan oy, kanang mortuary kay mga matay man gini mga tiwasunon nga niya sa tong atubangan. Nya usahay maglisod tag haya kana among misahan dito ang karsada in town si Radan. O di maghimo ta dag mortuary, gasto sa nag mga 3 million siguro, pila naman tanan? One, kuan na 12 na. Nya maghimo pa ta og bag-ong kumbinto. Diri sa Luyo. Gasto sa nag mga 20 siguro. O di sunod semana na lang tatay 25, mahimo na unta ning mga butanga. Pero nganong dili man gyud mahitabo? Basig wa sad mo kibaw unsaon pagpalit, no, og slot. Unsaon man pagpalit og slot be? Una anha mo sa opisina nya madomingo perting daghanang lamisa dinhi, mag-issue og resibo. Ikaduha, pwede i-deposito sa atong bank accounts. So, tanawa ning ato dinhing sana kanang mga bank accounts. Wa pa di ay gibutang sa atong IT. IT, ibutang pakita sa nang bank account na tug na mating atong IT. Oh, nya ana di ay mata na ka kamata na pugwat eh. Unya ang ato sang kuan, GCash ana pwede, og ang pinaka sure ball ang kaning kwarta padala. Madiha mas gawas nasod or dire kaning bangko og kwarta padala. Tanawa ni sa ato dinhing gipamutan kaning mga ngan dinhi, pwede gini ninyo padad-an. Labi na gyud ang akong ngan, ayaw lang sa Western Union sa akong ngan. Ug unsa may pasabot aning slot, kay daghan sa kayong wa kasabot? Donation ni siya, ha, donation, minimum donation para sa atong projects. Unsa may mga projects nato karon? Nganong tulo man ni ka slots? Ang atong grace para na itiwas na tog bayad atong una natong project nga nahuman nato, kumbinto dito sa San Vicente Ferrer. Naa pa toy bayronon karon, naa na lang sa mga pila na to. Oo, okay na mamumta, murag duol na lang mga 50 70 man unta to, nanalas mga 50, naka partial partial naman ta. Unya ang atong kuan, ikaduhang slot, kaning PPSC, ato sa nang gitumong dinhi sa atong mga project sa ato dinhing simbahan. Kita ninyo, ato nang gisugdag papintal ang ato mga grills. Pintala na. Okay ra mo anang pintala? Blue og puti. Na diri nasama ra ba yung taong naong atong ga pintal diha, ang ilang leader nya. Kaning atong kisame, ato lang sa ning pintalag usa kaagi kay maghimo pa mangitag bag-ong ceiling, pero ato lang ning hapsay-hapsayon siya usa para karong Pasko hopefully ma mahapsay-hapsay ang naong ani. Okay ra mo? Okay ra. Human kanang atong sira diha, bahala ng Ginoo ana, di lang sa dako mo nagmagasto diha nga nadapita na asa na siya sa mga duldool, 1 million siguro or more than 1 million ang magasto anang ato nang hilisan diha kahoy aron nga nindot na na siya. Kana yung ibalik tatong sira nga karing karaan diha nya, pun-an pa gid nato. Dako na to ba nga musangko sa langit ang sira. Naman na diha, naman na original gid nga sirang dagko. Oh, mo na ingon tong architect, ibalik na siya para ang cultural heritage view niya ngadto sa kumbinto mahitabo gyud. Kini akong gisgutan, oh, mudagan gyud siguro nignaas mga 30 million to 40 million ang atong posible nga magasto. Kung mopalit lang gitag slot, mamunga gitag maayo. Nya kay niingon man diri, ang tanan nilang buhat, bisan unsay ilang buhaton mulampos, i-claim nato mulampos na ni. Oh, di ba? Wagi ni. Oh, yun. Pero ang mga dautan, matud pa diri sa atong salmo, mura silag uhot nga paliron sa hangin. Muaw tahop di ay, mura silag tahop nga paliron sa hangin. Dili gyud sila mabuhi, malaglag ang dalan sa dautan. Una, mga igsuon, salamat kayo nga karon sa ato palang pila ka buwan nga panagkuyog, nindot na kayong dagan. Ato sang baos ani, ato sang panggaon ang gibilin sa atong mga katigulangan for 162 years. Kining maong parokya, ato sad ni siyang panggaon, i-enhance, i-develop, palambuon. Muna karong December 14 na ay concert ang Sweet Notes. Dinhi fundraising na nato, hinaot unta inig sugod na nato ani karong simanaha, mosugod na ta. Aw palang mahanay kayo ang atong mga technical nga way ug ang system. Hinaot unta mo support mo maayo ha, online o kuan niya. Yampo nato nga ang Sweet Notes magpadayon sa ila sang paglambo o ilikay sa tanang mga kadautan, og ang ato mga slots dinhi nakasentro na ni sa atong dagkong mga proyekto alang sa kalambuan for 6 years or less than 6 years. Wa ta kibaw kanus at kutob magkuyog, basig kanina lay katapusan. Padayon gid ta ana ha. Ingon ko, padir, ingon sila, "Padir, unsaon pagka halin anang slots ug mamatay ka ugma?" Nako, hayaa akong usa ka semana nya isigig announce nga kining namatay, ang pangandoy ani nga mahurot ra gyud kahalin ang slots nya, baligya gyud slots, ang tanang limos ibutang og slot nya, i-announce gina sa social media aron kamong tanan nga nagsunod nako nga di mo palit og slot, duaon tamo, di tamo pakatulgon, sigihan tamo og honghong, "Palit og slot, palit og slot." Eh, palit nimo og slot, awa na, malipay din ka. Mas daghan kog maka mabaligyag slot kung mamatay ko karon. Nga naman tagsa-tagsaon ginakog duaw ang nagsunod nako. Mahibaw-an na naman na nako kinsay nag-view nako inig kamatay nako karon, ako kibaw. Mahibaw-an naman na nako kinsa nang gasigig view nako nga di gyud mo palit og slot. Ah, disturbohon ta na. Ana. Andam lang niya mo dinhi mga finance council ha, andam lang mo kay daghan kay na malit slot ana og mamatay ko. Oh, ana na siya. Si Kristo bitaw, daghan man kayo ang nisunod niya pagkamatay niya. Di ba? O pa siya mamatay, wa may nisunod. Pedro kalungsod, wa may nitahod niya. Katong pa siya matay. Karong namatay na, gabi eh, prosesyon ta. Pagkanindotas prosesyon, gasigig og pangilat niya, kasugod nagbuhabo. Nawa ang uwan, oy. Oy, pakpakan din nato ang prosesyon. Malampuson kayo. Pagkadaghan ng lugaw lagi pag-abot dire. Nga naman, daghan kayong lugaw kay jutay ra may ni kuyog. Ga-estimate tag mga 500 ang mukuyog, wa man to kaabot 200. Hadlok sa uwan, pero boy, wa gyud uwan. Nga naman, tungod kay ang mga matarong bisag unsay ilang buhaton mulampos. Ana ha? Manindog na ta mga matarong.